This program is a replay of a past radio program. Kind Lord Jesus Christ, I, sinner that I am, approach the delights of your banquet in fear and trembling, not presuming on my own merits, but relying upon your merciful goodness. Many a sin defiles me, body and soul. I am guilty of many an unguarded thought or word. O gracious deity, dread majesty, I take refuge under your protection. All merciful Father, take away from me all my sins and iniquities. Make me clean in soul and body, and give me grace to partake worthily of your Holy of Holies. Grant that this holy sacrifice of your body and blood, which I am preparing to offer up, and of which, though unworthy, I mean to partake, may accomplish the remission of my sins, wash my guilt away entirely, banish evil thoughts, revive my better impulses, incite me to perform works pleasing to you for my own good, and prove the strongest of defenses, keeping me safe in body and soul from the wiles of my enemies. Amen. Is my body, which will be given up for you. Program is a replay of a past radio program. Angay mong masayran nga sa katapusang mga adlaw, moabot ang mga malisud nga panahon. Ang mga tao maghuna-huna lamang sa ilang kaugalingon. Hakog, hambugero, tigbugal-bugal, masupilon sa ilang mga ginikanan, dili mapasalamaton, dili Diyos nun, wala sila'y kaluoy, walay puangod, tigbutang-butang, mapatuyangon, bangis, madinumtanon sa maayo, mabudhion sila, mapasagaron o garbuso kaayo, palabihon nila ang kahilayan kaysa Diyos. Nagpabilin silang relihiyoso, apan gisalikway nila ang matuod nga gahom niini. Likay kining mga tawhana. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen.
Sa gihapon, mayong hapon mga suking tigpaminaw. Kaniya nasab kining ubos niyong sulugon, Shelbert Dondoyano Sr. alias Veritas. Sa tulumanon, The Woman I Love, kunang babae nga akong gihikukma. Nang hinaot ihapon kita sa inyong mayong kabutang o sa inyong pangluwas. Aron anda maminaw sa mga importante nga mga pulong nga atong maluwatan din hismong tulumanon. Kagahapon, atong naipadayon ang tema may labot na sa piyesta. O atong gisentro pag-ayo ang mga pulong ni San Pablo sa unang Korinto Kapitulo 5 tudling 8. Diin siya hangyo gayod nato nga mga matuuhon nga buot mo tuman gayod sa mga mando sa atong labang makagagahom ang Diyos. Nga kung kita magpiesta o magkumbira, siguroon gayod nato nga ato kining sa ulugon sa dakong kaputli og sa kamatuuran. O bitaw nga akong balikon gihapon nga nahadlok ta nga tingali baya ang atong simbahan ubos sa giya sa Espiritu Santo. Mubungat na usab og mga pulong nga pahunungon ko ang inyong mga kalipay, ang inyong mga pangilin kon piyesta, tungod sa mga abuso nga inyong gipamuhat. Ato namang gisaysay dinhi mga suking tigpaminaw, nga ang hinungdan lagi ni adto nga ang Dios namulong nga pahunungon ko ang inyong mga kalipay, ang inyong mga adlaw ipapahulay, ang inyong mga pangilin kana tungod sa mga abuso nga gihimo sa mga tao o natong mga tao. Ug mao lagi nahadlok ta nga moabot gihapon ng panahon na diin aduna na tay gisaad gipasalig ngadto sa Dios sa pagsanong nato sa giingon ni San Pablo nga sa ulugon ta ang piyesta o kumbira sa kaputli o sa kamatuuran. Duna na unta tay gipasalig apan muraman og sa nakita nato mura magwala nato hinay-hinay og tuman o sunod. Mura-mura ra ni sa kanabang panaad na to sa atong bunyag ba o bautismo nga magpuyo gayod kita sa mga pulong gayod diya sa bunyag nga mao ang pagminatarong, nga mao ang pagsunod gayod sa mga lakang sa atong manunubos sa atong Kinahanglan Kristo. Pero mura man og nalimot di ba? O di ba kaha dunay pagkamao nga maoy responsable ka nga mura og inagtabon sa mga maayong panghuna-huna ba nga supposed to be nga mao kayo'y atong kanuna isantop sa atong una-huna karon makabuhat gayud kita sa angayan natong mga pagabuhaton isip mga binunyagan kun isip mga Kristiyanos. Mauman bitaw nga atong gibasa isip introduction o pasiuna sa ato karong Miyerkules nga edisyon o sa atong tulumanon, The Woman I Love. Atong gibasa ang mga pulong ni San Pablo sa iyang sulat ngadto sa buutan niyang tinun-an nga si San Timoteo. Sa iyang sulat ngadto kang Timoteo nga atong mabasa sa ikaduhang Timoteo Kapitulo 3 tudling 1 ngadto sa 5. Ang uluhan niini naghisgot si San Pablo mahitungod sa katapusang mga adlaw. Gani kining iyang mga gisaysay dinhi nahitabo na ni sugod-sugod pa ni adto o gani karon nagpadayon.
Mao nga kung atong sublion uban na sa atong emphasis, uban sa atong pamalandong, nga matud palagi niya, angay mong masayran Timoteo nga sa katapusang mga adlaw muabot ang mga malisud nga panahon. Sa dili pa nato ni tiwason ba og subli og basa, atong tan-awon kuno ang atong panahon karon, kung nasinati na ba ni nato kining malisud nga panahon. Sa akong kabahin mo kaingon ko nga nasinati na gyud ni nato, tungod kay man gani nga ang uban natong mga igsuon mupipila ka nato bisan unsa nalay buhaton para gayud ma sulbad-sulbad sa ginagmay o madako pa ang malisud nga kahimtang diya sa atong pamilya. Sahay maprosiger na lang tagbuhat og dili maayo, haron lang lagi pagsulbad ni ining atong malisud nga kabutang. Pero dili man na mao'y tawag no sa atong pagtuo no pagasuking tigpaminaw. Ang tawag sa atong pagtuo mao nga kinahanglan mo padayon gayud kita sa atong mga buhat nga klaro kayo nga nagsunod gayud sa matinud-anon diya no ganiya sa atong Ginoo bisan daliwala sa mga malisud ka panahon. Dugang paghulagway matud pa ni San Pablo nga mahitabo lagi sa katapusang mga adlaw nga matud pa lagi niya ang ubang mga tao maghuna-huna lamang sa ilang kaugalingon, hakog hambugero sa tili pa nato na ipadayon kinilang pulo nga ba. Ang ubang mga tao maghuna-huna lamang silang kaugalingon, usahay o sa makadaghan bakaha. Nahitabo ba gayod ka ni nato no? Nahitabo gani. O tingali tungod kay kitagong mga tao malimtanon ba nga kita di ay mga Kristiyanos dunay mga pangako diya sa atong bunyag, diya sa atong pagkabinunyagan o kanang pagka-Kristiyanos, kalimut ta asahay o ang uban dili galiming og usahay, sige gayod. Magaingon tang nakalimot tungod kay sa higayon di ay nga malimot na taog huna-huna sa atong mga anak nga kinahanglan tagaan nato silag maayo nga ehemplo sa buhi pagita bago lamang nahuman ang atong eleksyon. Doon na ba tayo ipakita nga maayo nga ehemplo sa atong mga offspring, atong mga kabataan. Tungod lang sa atong paghuna-huna sa atong kaugalingon, nakalimot nga doon na dahil mga anak na kinahanglan atong ipakita kanila ang panig-ingnan gayon nga gitudlo sa atong pagtuo sama sa pagpreserbar nga ang eleksyon o sa kasagrado nga dili pwede nga atong ibaligya ang atong boto o dili usab pwede nga kita pahimuslan nato ang kahuyang, ang ka-immature sa atong mga tao, sa mga butante. Nakalimot ba no? Napahimuslan nato ang kahuyang sa atong mga butante. Mao nga masayon lang nato pahimuslan pinagi sa atong kwarta, sa atong pagpalit sa ilang mga buto. By the way, nahinumdum ko, doon na ito'y nag-text na ko. Murag taga-siyayan to. Murag na-delete na nako sa akong cellphone ang iyang message. Siya dihang utana siya nako. And siya, Brad, naabay mabasa sa Biblia nga sala ng pagpalit o pagpamaligyag buto? Gani nitugan siya nako nga usap po siya kakandidato, di lang ko magkingalan, murag na hinumdum ra ko.
Nabag ko na yung mabasa nga sala ng pagpamalit o pagpamaligyag buto. Mabasa ba ko na sa Biblia? Kaya matod pa niya, usaman siya napildi. Tungod kay wala lagi siya namalit. Siguro basin sa ilang discussion dito sa iyang mga higala, doon na siguro yung diskusyon ang ilang nahimo, dayon gipangutana siya. Brad, asa man mabasa sa Biblia nga sala ng pagpamalit o pagpamaligyag buto? Dayon na ako dayong gisulayan og huna-huna hinumdum ba asa man tuod na okay. Basig wala ko na giklaro sa Bible ba nga sala yun na mao na nga basig tugtan na tas Ginoo ana. Well, dili man ko ingon master yo guys sa Bible. Pero nahinumdum ko nga murag related ra kaayo ng kanagaling suborno o bribery. Kay dili gud ta dapat na to na ibaligya atong buto og kanang mupalit. Doon naman ay similarity anang bribery o kanang suborno. O nga. Ngano man nga imong tukbangan man kung imo magpaliton ang buto sa katao. Nga wala man na sa atong prinsipyo diya sa eleksyon, wa man magtudlo nga atong Ginoo niya na nga paliton na to ang buto sa atong isig katao. So ato nang mapanag-ing sa suborno. O mabasa ra ba gayud nato nga kanang suborno gidili gayud. Mao nga masabot nato nga kanang pagpamalit pagpamaligyag buto dili gayud ka na maayo. Asa man nato mabasa pananglit. Usa lang ka teksto akong basahon although naapay lain. Ang Exodo Kapitulo 23 tudling 8 ato ning basahon mga suking tigpaminaw. Exodo Kapitulo 23 tudling 8. Eniya, ayaw kamo pagdawat og suborno. Sa laing pagkaistorya kung sakto ang antong interpretation, wata masayop, ayaw ninyo ibaligya ang inyong mga buto. Magkana kung husto ang antong interpretation, aning mga pulungan. Ayaw kamo pagdawat og suborno. Sa ito pa, vice versa, kung dili maayo ang pagdawat og suborno, dili usab maayo ang paghatag og suborno. Di ba? Common sense. Okay. So maisip na to kung naisakto ta, no? Korekta sa atong interpretation o pagsabot. Nga naayod ay mabasa, pinagis masabot. Yan ang pagpamalit o pagpamaligyag boto, dili gyud maayo o sala ginano. Ayaw kamo pagtawat og suborno kay ang suborno makabuta sa tao bahin sa matarong. Unsa kuno? Ayaw kamo pagdawat og suborno kay ang suborno makabuta sa tao bahin sa matarong. Tinuod yun. Kay wala guna sa atong pagtulunan nga sa kasagrado sa atong eleksyon mamalita og magpabaligya sa atong buto. Okay. So lakbitan lang na ako nagamay kay nahinumdum ko sa text message ikan sa siyayan. By the way, kusog malay ka siyayan, no? Daghan kay kog mga text messages na dawat gikan siyayan. Salamat ko ninyo diha no maayong hapon dia. Kay inyo dayang gipaminaw niya tuntulumanon diha no sa siyayan. Usab diha sa Negros na apuntay mga listener diha no. Diha po sa Sibutan. Sagaran nga magpaila jud sa ilang lugar asa sa taga-asa sila mga lagyo man noon. Diris dipulog na aman noon tay mga text messages pero dili sila kaay mo pailag asa sila. Anyway naaraman pud noon diris duol no. Pero kadtong mga lagyo ilag yung ipahibalog yung taga-asa sila. Salamat ta aron
samot putag madasig ba kay tao ragod puta no. Kung inyo dahil gipaminaw po natin tulumanon, malipay biya puta no. Kay mura biya putag buang no. Kung kanang misigi tagyaw-yaw diri din wa minaw. Okay. Bitaw salamat bitaw kay ninyo. Okay, so padayon da no, asa nagalita to? Sa 2 Timoteo Kapitulo 3. Atong hinahinayo ni kay duol na ba atong piyesta no, karon ng Sabado sa atong patron Senior San Vicente. By the way, murag dili na ko katagad, ugma na yun ako i-discuss ang life ni Saint Vincent Ferrer, no? San Vicente, ang atong patron sa Mayo ba, no? Piyesta dinis ni Pulog. Kay haron po sa Sabado, maka-entertain nilang ta mga questions no about piyesta no pag-ayo sa Sabado. So mao na no, ugma na to i-discuss ang life ni Saint Vincent San Vicente Ferrer no, ang atong patron dinis Tipolog no, ma piyesta na to nga kuan kanang madagmayo. Okay, nawala man ko asa galito 2 Timoteo Kapitulo 3. Okay, kaya day. Ang katapusang mga adlaw, mamaniuluhan din sa sulat ni Apostol Pablo nga tukang Timoteo. Maulagi sa iyang pag-ingon nga, angay mong masayran Timoteo, ang akong buutan nga tinunan, nga sa katapusang mga adlaw moabot ang mga malisud nga panahon, ang mga tao maghuna-huna lamang sa ilang kaugalingon. Ang uban usab hakog, ang uban usab hambugero, tigbugal-bugal, masupilon sa ilang mga ginikanan. Pastilan rampant yung kayo kini sa itong panahon, kining masupilon sa mga ginikanan, dili maantigo maminaw manalingho. O ngano ka ano gani og apason us ginikanan diya sa sugalan, o di ba ka ang asawa mo apas diya sa mawag yapon sugalan, dako pang mahitabo. Yeah. Inumdum ko sa kaginikanan nga may apas sa pinangga kay niyang anak diya sa eskina. Dayon mao lagi gipauli na kay gabi na kayo ba. Gainom taon, gisyakitan ang ginikanan, batang luya. No? Ambot, no? Mura ba, og na-blind ba ang anak pa? No? Nga, unsay gibati, unsay ginahuna sa ginikanan ba? No? Unsay gibati diya sa iyang pag-apas siyang anak. Lain man ko, basta ingon na nagali sitwasyon mga suking tigpaminaw. Magbukal-bukal ang akong kasing-kasing ba? Kanto siyawa, no? Kaya naman. Nga no taong butaan niya ng katong bataa ba? Ganong wala mabati niya ang gugma siyang inahan. Kaya kung nabati pa niya ang iyang gugma sa inahan, dili gyud mahitabo nga iyang singgitan ng iyang inahan. Nga papaulion kay nagsamok-samok lang. Taon mga suking ding paminaw, no? Unsa pa? Ang uban pod matud ni San Pablo, dili mapasalamaton. Dili Diyos nun. Pastilan. Sayo pas buntag, nakita na nga, tuwa dito, nag-inom na. Wag yun, magunahon na nga, agoy, ito ay simbahan na nawagan. Dunay bangkete, nga giandam ang Diyos, nga iyang ipakao na iyang lawas, ipainom ang iyang dugo, para kita makabaton sa kinabuhing dayon. Ang uban usab matud ni San Pablo nga walay kaluoy. Sahay kinibang nga pulong walay kaluoy, maigo gyud pud ko niini, no. Ngano man. Dunay mga panahon nga sayon ra ko kaayo ba mo pasakit sa akong higala, sa akong igso. Magkabungat kog pulong nga dili maayo alang kaniya. O gunya, murag malipay ko kung
Dunay dili maayong nahitabo sa akong igsuon o di baka sa akong higala diin ako nasuko o napungot kaniya. Nga dapat unta maluoy ako base sa akong pagtuo. Tungod kay ang usa ka Kristiyanos sumalas pagtulunan sa Ginoo, kinahanglan maluoy kita sa atong mga igsuon nga nawala na ba o nadiskaril lang ilang kinabuhi sa ilang pagka-Kristiyanos. Lain manoong ko kay malipay mahinuong ko kung ang akong isig katao wa na sa to, na priso na ba or naon sa to, wa na pobre na o na bangkaruta na o nahulog na suway nahot. Malipay mahinuong ko, maingon mahinuong ko mirisin niya tanawa ng iyang pagka dili maayo, ang iyang pagkadautan na mo na nahitabo niya. Nalipay ko pero dili day na maayo nga naman kay maulagi nagpasidaan si San Pablo nga giklaro man niya nga dili gyud siya maayo kundi ta mantigo maluoy. Di ta maluoy kung ato pong dadon sa katong atong elections miagi nga pwede po natong ingnon nga di ta maluoy nga atong anaron ang atong mga butante sa pamaagi sa pagbutar nga murag mao nalay pangita nila ang ilang pagpaligya sa ilang buto. Dapat kita maluoy nila, dapat atong itudlo nila unta unsay maayo nga panginabuhi. Kinahanglan ang atong moral pakadak-an nato. Atong unahon-naon ang kaayuhan sa kinatibuk-an, dili lang kaysa atong kaugalingon. Walay puangod matod pa ni San Pablo. Ang uban pod, klaro kay dire, tigbutang-butang. Ambot lang kung nahitabo baka nistong panahon. Kanang gusto ta mapildi lang atong kaatbang, lamog ng informasyon nga atong i-gather, atong hipuson. Di nagalita murag mawala na atong nakatunan diya sa atong sadyang nag-eskwela pata diya sa kanang unsa na kanang galing mahimo din tang media. Kanang i-scrutinize yun bagayo ng atong mga informasyon nga nakalap nga ato gibang i-screen pag-ayo kung kana tinuod bagayat. Haron nga dili gid ta makabutang-butang. Yeah. Kana yung pure information yun, balita atong isabo. Yeah. Ang uban gingon mapatuyangon, bangis, madinumtanon sumayo. Naa ba ni? Naitabo ba ni nato? Kining madinumtanon tas mayo? Sahay, mayon ta nga, di man ta madinumtanon sumayo. Pero, ang atong mga buhat, nagpailang nga kita di ay madinumtanon sumayo. Tingala ikaw na minaw ron, diya, mayon ka nga, dili man ko madinumtanon sumayo. Pero hinoon, wala yung pagkaay ko'y gibuhat nga maayo. Diya ka, okay. Well, kung atong kwintahon na nga dili ka sa pulong, dili ka madinumtanon sumayo apan kung ang imong mga buhat dili tarong o wala ka magpuat ug maayo, katumbas niya na nga ang imong mga buhat mao'y nagsulti, mao'y nagpasabot nga madinumtanon ka sumayo. Kay kung dili pa ka madinumtanon sumayo, imo man yun ang buhaton, ang sugyot niya. Imo yung buhaton ug unsay maayo. Unya, matod pa ni San Pablo, ang uban mabudhion sila, mapasagaron, o garbuso kayo. Labi na usahay ka ng masikat na ta, ka ng mailado na kayo ta. Di ba ka tungod sa itong kwarta, tungod sa dignidad nga atong nahuptan, kalimot na ta na tao di ay gihapon ta.
gikan sa abog ug sa abog paulit. Bisan gali ang atong kwarta wa man gyud mahimo, no? Bisan unsa kada kustong kwarta dili man gyud pwede nga pwede ba nga kanang giingon sa Bible nga mobalik ko sa abog kay gikan ko sa abog? Pwede bang usbo na pinagi sa kong kwarta nga dili ko mobalik ngadto sa abog? Ambot kung mahimo ba na. Unsa pa? Palabihon nila ang kahilayan kaysa Dios. Mao na akong gipaabot. Kay piyesta na ra ba karong Sabado. Kay basin mao na pud ni gyud mahitabo karong Sabado nga. Di na mo simba, di nagali mamalandong sa kinabuhi ni San Vicente Ferrer. Ngano nga ato siyang gipiestahan kay kahilayan ra gyud atalah tutas dipolog kay piyesta ron. Kaon na wani. Ahar ron ahay daghang inom ron dito. Asay nakamunay sumpay. Kay ibalo na mo si sumpay. Dayon ang sumpay ningon pa gyud San Pablo nga ang uban pod nagpabilin silang relihiyoso apan gisalikway nila ang matuod nga gahom niini. Kini mo'y para nako pinakasakit din Okay. Once mahimo gali kang relihiyoso, meaning you know the truth. Kana ra bang masayod tas tinuod sulod na unta ang Ginoo dinis tung kasing-kasing. Nindot na unta kaay na ba? Pero kung imong i-deny ng imong Ginoo das imong kasing-kasing, i-deny nimo ang truth, ang kamatuoran, pinaagis pagbuhat og mga salawayon, mao gyud ay pinakasakit jud kayo mga suking ding paminaw. Ngano man, mayo na lang tong mga inosente ba kay may chance man to silang mapasaylo. Ngano man kay doon naman ko'y pag-ampo nga itong Ginoo nga, Amahan, pasaylua sila kay wala sila masayod sa ilang gibuhat. So tungod sa kaluoy sa Ginoo, pinaagi sa atong pagka-inosente, posible nga, madatas kaluoy sa Ginoo. Pero kung nasayod ta, nga kanang atong buhaton sayop gayod, nakadawat na gutas kamatuoran. Kasar bagyo na tumadawat ng kamatuoran. Kadawat ng tutas kamatuoran pero wala na tupoy atong gidinay siya ang atong Ginoo. Pinagis pagbuhat nato o dili maayo ba? Kaya ang tinuod god nga nidawat sa kamatuoran, nibuhat man usab sa kamatuoran. Meaning ang mga Kristiyanos nga tinuod, makita yun nato pinaagis lang mga binuhatan sa ilang pagtuo sa Ginoo. Kita yun nato. Kung pananglit nakailatas Ginoo, sige tagsimba, kay naalagi Ginoo yun. O niya, pag uli gikan simbahan, ala paingon dito sa bulangan, sugal o gayo, dayon asa dito pag-abot sa kahilayan, anak. Tanang buhat nga dilimayo, sudlan. Kung sa may maisip na to, anak. Di gidinay nato ang kamatuoran. Gidinay nato ang Ginoong Hesukristo. Ngano ba? Nganong imo man ang gibuhat? Siguro wala kay salig sa imong pagtuo. Para siguro nimo, para siguro nato nga ang pagtuo part lang na sa tong life ba? Nga wala gyud na siya. Wa gyud na siya, murag kuan lang na siya. Kanang decoration. Mura lang nagbulak-bulak diya sa atong pagtuo. No, dili biya gyud na mga suking ting paminaw. No, dili na kay bulak-bulak lang. Dili na kay basta na lang, no? Kay naman na, ato naman ang nahimong nabatasan. No, kinahanglan ikinabuhi gyud nato ang tawag dastong pagtuo. Di gyud nato i-deny. Ang konkreto gyud kaayo nga sakit mga suking ding paminaw. Kana bang isag nahibalo na ta nga bisan unsa ka lisod, kinahanglan mo follow kita, mo sunod kita mga maayo ba nga pamaagis panginabuhi. Kaya ang Ginoo nagpasalig gayud nga kung ato ginang buhaton bisan unsa ka lisod, duna gayud siya ganti nga ihatag. Dili lang unta ta magbuot og unsay ganti nga iyang ihatag ba.
Kay kung magbuot ta, mo manday na nga di ko kahulat anak Ginoo. Di po ko kasigurong tinuod bagyod nga imo kong gantihan. Yeah? Wa po ko na kasiguro ng tinuod bagyog naa ka. Mao nga matayng lisura man kayo ni. Naibabahay ra ba nga kanang mingon siya nga ibal mamaligya ang dagway ko sa kong dungog. Aron ko makapalit og bugas pagkaon sa kong anak. Uban pod mga bana may pastilan. Uwayon ra ba jud ko sa kong asawa inig uli na wala ko'y kwarta. Asam ko ani ron. Mangita lang yun tag mga pamaagi nga aron lang yun ta makakwarta. Bisag dili mayong pamaagi hala ato lang yung himuon para gyud ta makakwarta. Timan mga suking tigpaminaw atong gidinay ang atong pagtuo diha. Kaya nga no, nawala naman ang value of sacrifice. Nawala naman ang value sa kanang mga kalisod sa tong kinabuhi. Kana bang mga pagsulay sa tong kinabuhi ni surrender man ta. Ngayon ta mga pagsulay exercise man sa tong pagtuo nga bisan taliwalas kalisod dili gyud ta mo buhat og daotan mga suking ding paminaw. Yeah, whatever happens, bisag unsay mahitabo, dili gayud nato i-deny ang atong pagtuo mga suking ding paminaw para maangkon gayud nato ang gusto sa Ginoo ihatag kanato. Di ta magbuot. Oh. Kanang sige tagpastilang daghanan ra bagay mo simba. Analinig madomingo pastilan gikan sa unang misa paingon jud nas tapusang misa. Paghangking daw na magkaingon ko pastilag kaning mga nanimbahay puros gyud matinud-anon. Wa gyud siguro libog ba ngatong katilingban. Pero kay taman ramang budya simbahan, wala man gyud puy ang mensahe des pagsimba. Mao nga ang mahitabo, we are denying the power of God. Yeah. Mo man gingon diri, ang uban nagpabiling relihiyoso apan nagsalikway sa matuod nga gahom niini. Okay, karong umabot nga piyesta, no? Karong Sabado, mga suking di paminaw. I hope ba nga mo duyog mo sa atong panawagan nga dili na nato hulaton ba nga ang atong Ginoo mo dikta na po sa iyang arm, sa iyang arm, iyang kamot, ang iyang simbahan. Diktahan na po niya iyang simbahan nga pahunongon ko ang inyong mga kalipay. Pahunongon ko ang inyong mga piyesta, kay kamo wala gyud magmatino-manon kanako. Wala na tay piyesta. Suko ra ba dayon tag dili magmisang para inom kung ni-violate ta sa mando nga dili magbuhat sa desperas o kanang makabalda o niya sa piyesta pagkaugma. Yeah. Di ra ba ta mosugot og di magmisa? Yeah, wa ra ba ta kahibaloon sa nang misa, no? Misa ra ba kinahanglan angayan ta mo tambong unta gayud. Limpyo ta. Kay naara ba to dahil sa unang Korinto 11:27, kinahanglan angayan ta mo kalawat sa lawas sa atong Ginoo Kristo sa bayhon supan ug pino. Kay kung dili ta angayan, nagkasala ta pananglit og salang mortal, we are not fit. Dili ta angayan mo kalawat niya. Kay ang kadto ramang adunay sanctifying grace, grasyang makasantos, maulamay angayan mo kalawat siyang lawas ug mainom sa iyang dugo. Gunya kung before ni tambong tas misa nagkasata nga mo'y hinungdan nga ni antihay no nawala ang grasyang makasantos tinis tong kagalingon sa atong kalag. So dili na ta angayan mo nga lawat. So murag usahay, murag may useless na lang dayon ba nga atong pag-ana sa simbahan. Nga naman kay imbis ni tambong tas simbahan, tambong tas misa nga
aron makaon na to iyang lawas, mainom ang iyang dugo, subayhon spanog bino, taon siya namang di naman unta, nahikawan naman lang hinuunta sa maong pagkaon. Tungod kay di man ta ang ngayan. So, mauna ba nga kinahanglan sa pamay itong mga pulong atong himuon anino pag misan ni aron bagyod ta makurihan gyud. Mga suking tigpaminaw, may siguro nga atong basahon ning sulat ni San Pablo ngadto sa mga taga Roma sa kapitulo 12. Roma kapitulo 12 tudling 1 then ideyo natos unahan. Kay namasin ta nga napasumpay ni sa atong pagpahigmata, no? Kung kita nakatulog sa atong pagtuong Kristiyano. Okay. Roma kapitulo 12 tudling 1 ideyo nato gayud hangtod gayud sa unahan. Busa mga igsuon, tungod sa dakong kaluoy nga gipakita sa Dios kanato, hangyoon ko kamo sa pagtugyan sa inyong kaugalingon ngadto sa Dios, ingon nga buhing halad, balaan og makapahimuot kaniya. Isa ko no? Ingon siya nga naghangyo gyud. Gani kung imo bang sabton pag-ayo ang gibuhat ni San Pablo, nag-ampo siya ngadtos mga tao sa taga Roma. Ito pa dali, di dautan ang puar ng tao. Kaya naman, kanang ampo, pray, namang naghangyo ka, di ba? Doon na kay gipangayo. Itong sabton, dire si Pablo nag-ampo sa mga tao dito sa taga Roma. Nga matod pa niya, mga igsuon, tungod sa dakong kaluoy nga kipakita sa Dios kanato, nag-ampo ako o naghangyo ako kaninyo sa pagtugyan sa inyong kaugalingon ngadto sa Dios, ingon nga buhing halad, balaan ug makapahimuot kaniya. Na bati man gud ni San Pablo nga ang Dios naluoy gayud nato, ambot kung kita mo ba po natong gibati ni angkon man kata nga mga Kristiyanos. Kung mga Kristiyanos ta, maumaora man natong pagbati, di ba? Kung si San Pablo mao na iya nga ang Dios naluoy din ni kanato, kita usab mao po na nya kinaiya naman yun nato nga kung dunay taong naluoy nato, mo appreciate yun no? Mo pasalamat yun niya, di ba? O kay Kristiyano ta, dapat parehas po ni San Pablo nga nibati po nga ang Diyos naluoy diri nato. So kay naluoy diri ang Diyos nato, dapat mo pasalamat niya. Ug sa unsang paagi ta mo pasalamat niya, well, nadiha may bawaan nato sa itong pagtuo. Niya, giingon diri oh by the way, so unsa mang kana bang puntuha ba nga ang Dios naluoy diri nato? Back to one elementary question, sa atong pagtuo. Well, simply, kung wa pa siya maluoy nato, dili unta niya ipadala ang iyang bugtong anak karon sa pagluwas kanato, di ba? Naman na sa San Juan 3:16 nga tungod sa kaluoy o gugma sa Dios natong mga katawhan, iyang gipadala ang iyang bugtong anak aron kinsa tong mutuo kaniya makabaton sa kinabuhing dayon. Ito pa, makalingkawas gikan sa silot sa impyerno. So, ngunay kaluoy ang ipakita sa Diyos kanato. Nga kita unta tanan kandidato paingon sa impyerno apan tungod siyang dakong kaluoy aron ta makalingkawas, matagaan kitag tsansa. Mao ni akong ipadala nga akong bugtong anak aron kinsa tong mutuo kaniya makalingkawas sa silot nga akong ipakanao pahamtang. So
pinakadakong kaluoy nga gipakita na sa Diyos nato. Yeah. So dapat magpasalamat na niya. Og matod pa ni San Pablo nga sa atong pagpasalamat mo man gyud iyang ipasabot diri. Itugyan gayod nato ang atong kaugalingon, tibuok nga kaugalingon ngadto kaniya. Tibuok nga kaugalingon dili kay kuan lang 30% o 50%. Ngayon ta nga 50% para niya, 50% para po ni Lucifer. No, dili na mao. Kay wa man gingon diri. Pag ingon ni San Pablo nga inyong kaugalingon, meaning tibuok. Ito pa, 100% kayod ang atong itugyan nga to sa Diyos. Dili kay kuan lang 30% or 50%. Yeah. Ingon nga buhing halad balaan og makapahimuot kaniya na kiniman. Makapahimuot kaniya. Mo na din magsugod na din ta og kana bang examine bas itong mga works, itong mga buhat. Kung kini nakapahimuot bas Ginoo. Kay kung wala, meaning wa nato matugyan ang atong kaugalingon ngadto kaniya. Kanang mo palit ug mo baligya tas itong buto. Maklaro magyud natong di gyud na makapahimuot niya, meaning wala na to sunda ang giingon sa atong usa sa atong mga bayanes itong pagtuo nga si San Pablo nga ang atong kaugalingon itugyan gayod nato kaniya sa Dios. Dili lagi 30% lang o 40, 80, 100 gayod kay tibuok man kaugalingon. Nga naman dahil nga tibuok nga kaugalingon ato gayong itugyan sa Ginoo kay matod pa niya sa sumpay mao kini ang matuod nga pagsimba nga angay ninyong ihanan kana diyang itugyan nato ang atong tibuok kaugalingon ngadto kaniya pinagis pagbuhat gayog makapahimuot kaniya mao diay matod pa ni San Pablo matuod real worship matuod nga pagsimba nga angay natong ihalat. Basaha ra gud Roma 12 bersikulo 1. Ug unya sa sumpay niingon siya, ayaw kamo pagpahiuyon ni ining kalibutana. Patay. Daghan gyud ang maiguan no? Ayaw kamo pagpahiuyon ni ining kalibutana. Baligya gali akong amigo, baligya pag buto. Nga kung kaatbang namalit galig buto, palit po ko, pagansiday ko. Hala. So may gingon diri, ayaw kamo pagpahiuyo ni ining kalibutana. Kundili, ipabag-o sa Diyos sa inyong panghuna-huna. Aron masayra ninyo ang kabubuton sa Diyos. Mingon po denta, andam naman ko ba nga, mupabago sa kong huna-huna sa Diyos? Dire, Ginoo, sulod sa kong huna-huna, baguha, sige, aron mabutan ko. Well, basig may ngunana ba ka? Kanunay ratanggi, ingnan niya, di lang ta masugot. Basig mo alibay ba ta? Wa man kamahan hidri Ginoo. Wa man ni mausba kong huna-huna. Ang imong but pasabot, bahay mo kang robot. Dili, taon po na pwede. Kaya wala man tahimuha sa Diyos nga robot. Itagaan man taniyag kagawasan. Itagaan man taniyag free will. Tudluan rata niya unsaon na to. Unsaon na to nga kanang mabago atong pangunahuna dili kay himuon kang robot nga mukalit lang kadihag maayo. Nga wa nang kay di na ka magtuon. Dili lagi ta robot. Nga i-program lang diha nga maayo ka, mahayo na gyud ka, dautan na gyud ka. No. Dili man ta robot. Tao man ta. Tungod kay tao, natay kagawasan. Pwede ta mo buhat og dautan, pwede po ta mo himog mayo. Mamili man ta, papilion man ta niya, dili man ta mga robot lagi. Atong usbon, bersikulo 2. Ayaw kamo pagpahiuyon niining kalibutana, kundili ipabag-o sa Diyos sa inyong panghuna-huna aron masayra ninyo ang kabubuton sa Diyos unsay maayo, hingpit og makapahimuot kaniya. So, hinahinayon din natong usisa. Kaya gani nga itong ipangbuhat, bisan unsa kagamay, madako,
Makapahimuot ba yun ni kaniya? Kay mao man yun ni pagtugyan sa atong tibok kagalingon ngadto kaniya sa Dios mga suking ding paminaw. Kay matud pa ni San Pablo, mao kini ang unsa? Tinuod nga pagsimba nga angay natong ihalad kaniya. O gunya, unsa pa? Kay tungod sa grasya sa Dios nga gihatag kanako, no matud pa ni San Pablo, sultihan ko kamong tanan. Ayaw isipa ang inyong kaugalingon nga labaw sa tinuod ninyong kahimtang. Muli pa sabot, tao rigid ta. Dili gid pwede nga magpakadiyos ta. Nga magbuot na daw sa tumbuhaton, di ilang taman ng linghog, di ilang taman na linghog niya, no, atong Ginoo. Yeah. Hinunua pag maligdong kamo sa inyong pangunahon ug hukmi ang inyong kaugalingon sumalas gidakon sa pagtuong gihatag sa Dios kaninyo. Piki na po datong panahon. Okay. Padayon ta ugma, by the way, atong i-discuss pag-ayo ugma ang kining kinabuhi ni Senior San Vicente mga suking tigpaminaw. Sa dili pata hingpit magbulag-bulag karon sa kahanginan, ayaw biya ninyo kalimti ang atong Global Catholic Network, no, ang EWTN, Eternal Word Television Network. Na siya sa cable. Walang ko kabalo unsa na siya nga channel, no, sa atong cable kay depende man na sa atong mga cable operators asa na nila ibutang atong Global Catholic Network. O gunya ang atong mga websites po, no, atong high-tech naman kayo sa itong panahon karon. Ay ninyong kalimti ang atong EWTN.com o ang Catholic.com. Ang cellphone number ni Veritas, ayaw po ninyong kalimti alang sa inyong mga pangutana. 0918-549-7065. Ang atong telephone number 212-6200. Ang atong email address veritas899@yahoo.com. Kay ato ning tapuson gyapon binagis pagbasa, no, sa pagampo ni Saint Francis. Lord, make me a channel of thy peace, that where there is hatred, I may bring love, that where there is wrong, I may bring the spirit of forgiveness, that where there is discord, I may bring harmony, that where there is error, I may bring truth, that where there is doubt, I may bring faith, that where there is despair, I may bring hope, that where there are shadows, I may bring light, that where there is sadness, I may bring joy. Lord, grant that I may seek rather to comfort than to be comforted, to understand than to be understood, to love than to be loved. For it is by self-forgetting that one finds. It is by forgiving that one is forgiven. It is by dying that one awakens to eternal life. Amen. Pangasuking tigpaminaw, sa ngalan na lang sa atong mahal nga inahan, Mother Mary, kini na lang inyong abus nga igsuon sa maong tulumanon, the woman I love, Shelbert Dondoyano Sr. alias Veritas Buengon, hangtod ug mapuhon sa mga oras ug istasyon. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen.